Ipadali ni Mayor Edgardo Labella ang paghatag og kasulbaran sa naggabanaw nga tubig nga nakahatag og dakong kahasol sa mga lumulupyo sa 2nd Street Sunrise Village, Poblacion Pardo. Nausama na sa lapad nga sapapan, grabe na kalanog og baho ang dapit tungod sa nagpundo nga itom nga tubig. Gamiton sa dakbayan ang otoridad kung magmagahi man ang tag-iya sa maong property nga iagi sa pribadong luna ang gawsanan sa nagpundong tubig. Ani ang follow-up report. There has to be an immediate solution. I think one of the solutions, I'm not an expert, but I think siphon the water. Karon lang masayod ang mayor sa problema busa mimando siya og immediate ug long-term solution nga buhaton sa city government sa pagsulbad sa kalbaryo sa mga mulupyo. Una, ang pagpasuyop sa nagpundong tubig nga milungtad na sud sa taas nga panahon. Matod ni Mayor Labella nga ginahanglan ang dinalian nga aksyon sanglit na miligro ang panglawas sa katawhan. It's good that you brought this to our attention. For as long as it is brought to our attention, then we will act on it. It has not been brought to my attention. Now that this has been brought to my attention, I will have this done acted right away. Gipadayag sa mayor nga ang ilang gamiton ang tanang remedy kung ugaling magmagahi ang ubang mga tag-iya sa pribadong luna nga magpagamit sa ilang propiedad isip agianan sa tubig. Samtang hangyon sa mayor ang DPWH nga mapasayo ang proyekto sa pagsulbad sa problema sa naasong dapit. It is a matter of general welfare. We have to exercise our authority. Not power, but authority to have that addressed under our general welfare clause of the local government code. I will have that acted upon right now. Kauban si Godfrey Lian, ako si Alan Domingo, Balitang Bisdak.